sa atong pagsugod sa tuig 2025 ato usab nga sugdan ang atong pagkinabuhi nini nga kalibutan nga kauban ang Ginoo, nga sa kanunay magtuon kita sa iyang pulong, sa kanunay magbasa kita sa iyang pulong, ug dili gayud nato kini ikaulaw. Dili gayud nato ikaulaw ang pagsangyaw sa iyang pulong ngadto sa bangkatawhan ug ngadto sa atong pamilya. Tungod kay nag-ingon diha sa Roma 1 bersikulo 16, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Mao kana igsoon nga dili gayud nato ikaulaw ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili nato ikaulaw ang iyang pulong, dili nato ikaulaw ang pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Tud kay mao kana ang gahom sa Dios. Ang Biblia gibuhat kana pinaagi sa gahom sa Dios. Kung dili gayud nato kana ikaulaw, tungod kay mao kanay magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong niini nga kalibutan. Ug kinahanglan nga mutuo gayud kita niya na igsuon, tud kay mao kana ang gahom sa Dios. Ug kun mutuo kita niya na, ug kun ato kanang tun-an, ug ato kanang tuuhan, atong masayran kung unsa ka maayo ang Dios atong kinabuhi. Kung giunsa kita pagluwas sa Dios, pinaagi ni Hesukristo. Ug kinahanglan mutuo ug mudawat gayud kita niini igsuon aron atong maangkon ang kaluwasan. Nag-ingon ang iyang pulong diha sa Roma 1 bersikulo 17, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mao kana ang rason igsuon nga kinahanglang mutuon gyud kita sa pulong sa Ginoo. Kinahanglang mubasa gayud kita sa pulong sa Ginoo ug atong ipadayon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo tud kay mao kana ang magtudlo kanato sa matarong nga pagkinabuhi nini nga kalibutan. Ug atong masayran ang paagi sa Dios kung unsaon pag-angkon ang kaluwasan, kung unsaon pag-angkon ang tinuod nga kaluwasan. Tungod kay sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi gayud diha sa atong pagtuo kaniya. Amen. God bless sa tanan.